Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 24, bersikulo 42 ngadto sa 51. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kun unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini. Kung ang agalon sa panimalay, nasayod paunta, unsang taknaa sa gabi mo abot ang kawatan. Magtukaw gayud siya, og dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa, kamo usab kinahanglan nga mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala magpaabot kaniya. Busa, kinsa man ang buutan og maalamon nga sulugoon, kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman ni ini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun dautan siya nga sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon, og musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon og magpalabig kaon og inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni adtong sulugoon mahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya paabuta og sa takna nga wala niya hibalui. Og tagod-taguron siya sa agalon og ipahamtang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Didto maghilak siya og magkagot ang iyang ngipon. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayigon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himua kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himua kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo
sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.